ka-vibes. Good evening. Pasensyahe ra ninyo ang kuwasa mong kamera kay ngit-ngit kayo. Gabi na good evening, good morning, good afternoon everyone. Nagisapot si Ali mga ka-vibes. Kamusta de ay ka ang inyong weekend? Mga guys, guys. Kamusta man ang atong weekend? Karon pa mi kabalik og vlog kay among cellphone is full storage unya. Kanang naglahi sa dakong lawas almost a week na kay nag-menstruation. Ala ta papa ta. Nagkuan di akong bana mga ka-vibes. Nagsugba og isda. Ta papa ta dali up ta. Kugusta. Kaman wag. Up. Taraw na ko. Gibot sa kumbana. Hi! Nagsugba siya fish. Bangus. Wow! Lami migsudan ron kay sildo man sa mong papagapon. Diba pa? Wow, kalamit sa sinugba. Ang naon sa vlog ma. Parang mo sa rina, oy. Ha? Tuwag. Wow. Karon pa may nakabalik og vlog kay sama na mong cellphone, adjust man good. So kami ang mag-adjust dili ang cellphone. So pasensyahin na naman ninyo ha. Nga tagsar mi kayo maka-vlog ni Ali. Hi Ali ay. Hi Ali. Oy. Unsa man gibot mo kay? Hi. Bye-bye. Paabot na may maluto ag sudan. Ano? Mama. Ali. Kay basamad ka anak koy. Tulagwan ma. Ay manihapon na mi. Manihapon. Wow. Ayun ako na kamayabo na. Mao na mong sausawan. Wow. Lami oy. Mayabo na ba ni garap mo ka oy? Ganda mo sito. Gibati karon. Unsa di mga ka-vibes day nganong okay man namang gibati. Mayong gabi vibes. Tarungan mo sa rina ba? Mayong gabi. Ali. Hi. Asay mo mga ate? Ninguli og sayo. Ninguli og sayo kay di ganahan diri mo puyo. Ganahan manggut. Mingkay. Hi. Relax. Kay na dala. Wow. Wow. Apit mi mga Hi. Pako na mangon mo na balong. Dagan! Ayaw ba kwa? Dagan tanan! Dali kipas mirig! Dagan! Abot na lang may maluto ang mong sudan kaya makaon na mi. Wow, luto. Wow. Excuse Ali. No, Ali, no. Sibog ng rice dong. Wow! Pray, Alejandro. Ha? Pray. Pray, Ali. Pray. Close your eyes. Pray na, be.
candle of God, my garden there, home God's love, even this day, at my side, to light and God. Sa ma? Tama na, di ko kamaan. Pray, Ali, pray. Pray sa ta. Lord God, daghang kayong salamat sa grasyang imong gihatag namo kada adlaw. Ginaot po ta Ginoo nga busgon nimo ang matag usa ka namo. Sa ngalan ni Jesus, amen. Kao na ta. Hot ali hot. Mga sa mga ka-vibes, see you later. Ay mga ka-good vibes, kamusta niya? Karon pa jud in town nabalik og video. Pasensya na kayo gabi wala na ko kabalik og video ninyo. Kay as usual akong giingon kanunay giingon nga ang among cellphone is tandugon. So kay karon naman ta naka-proceed. Hapon na pod. Karon palagi in town kay nagluto naman. So sa kanunay na kong buhaton, mo-share mo jud ko ninyo mga recipe, recipe nga akong lutoon no. So karon kay magluto man ko og pangsudan pa ni hapon, magluto tag munggos. So naanak ko'y kuan nga munggos, gihumulan og tubig nga munggos. And then so bakal na to siya sardinas. Ignato ra guni siya mga ka-vibes, nga timplahan dayon. So karon mga ka-vibes maghaling pa. Kasi matinga mo nga naisako din basura na siya, dira ra gisaka kay naibata, ilabtan siya. So kani mga plastic ato ni dumalig. Tingon ani basad mo magdumalig. While aning munggos, mangita sa putag isagol like mga dahon like udlot sa kamuti, dahon sa sili or alogbati, no? Siga na. Iluro na nato ang munggos. Matag udlot sa kamote. Dahon sa sili. Mo din ako tinanong mga ka-vibes.
Kay numdum mo aning lugar mga ka-vibes. Mao ni siya ang katuhang gipangawagan na sa una. Gikaon og baka, waji po angod na. Hurot yun niya kaon tanan. Walay nabilin. Nga naman na. Ah, nga naman ka. Nga naman na. Oy, nga naman ka, oy. Pabiktim dyan akong anak, oy. Ato na siyang pagpaton. Yan mo na ilugbati di ay. So maura niya ito nakita. No. No. Isa di ka lang. Tao. Tao. Ano naman? Tao. Isa ka ba ni mo? Love. Isa ka ba ni mo? Isa ka ba ni mo lakaw ba? Okay. Okay. Nanay? Ayo. Ayo ko na tong kamera. Maguba na. Di na ta ka vlog. Gubaon na ba yan na daan? Ako na di ay naad-ad ang lamas. Nahuman na ako hagpat ang dahon na itong isagol sa kanang munggos. Ako nag-adadaan. Wala na lang ako makuanig video. Kaya akong anak gis. For the meanwhile, nagbukal-bukal lang ato ang munggos. Pero dili pa siya pwede. Gahi pa siya. So, let's wait until it's cook. Magluto na ta with matching daladalag bata. Add oil. Patotog mainit na siya. Usara to ilunod tong lamas. God. Odo. Hi. What's up? Di magpabutang si Ali kay mahadlok siya sa kanding. Mahadlok siya sa kanding, maunang di siya magpabutang, maunang ha. Uguson. Samtang magluto ang inahan. Kaya hindi mo hilak ang anak. Wala pa man akong pares, wala pa mauling ikag trabaho. Tasa lang, dali lang. Niluluto na ko ang lamas. Gidungan na ako niya. Next is ang munggos.
nagsabaw, ma. Wala pa dong. Ato kuya rin ikaw. Ah. Ano man? Hello. Mahagbong ka diya. Hello. Me. Hello. Hadlo kami. Padlo ko na siya sa mi. Kami ang munggos mga ka-vibes. Ang isubak na mo ani is sardinas. Let's add water. Big. So daghano na to siya water kay aron daghan siya. Wow! Ano na sabaw, ma? Big. Big. Wow! Kaya na mag-water, ma. Para na ay sabaw. Me. Lagi wa lagi ang mi layo ra ang mi. Add taog Ten. asin gamay. Asin gamay. Away. And black pepper. Ayaw. Black pepper. And chicken broth. Social chicken broth. And chicken broth. And chicken broth. No. Ambakon. Mahagbong ka, Alejandro. Ah. Wait. Wait. Ato sa ni siya tabunan niya, pabukalo na sa ilunod ang dahon. So, ato sa nato siya mubukal mga kabay. Ayan nato ilunod ang mga dahon. Og ang subak nga sardinas. So, ingon ani akong kahimtang vlogger na, estudyante pa. Ulirang ina pa jud. Ito kuya ka. No, me. Hadlo kami. Ano madlo bang kasami? Mo. Hmm? Mo. Hadlo kami. Ano asa papa day? Bag. Kuya, unsa man imong gibuhat dia? Mimik. Mami. Nimit na ka? So maora to siya mga ka-vibes. Ani na naman taman kay gisapot na kung anak ko siya mututoy. So ani na naman taman sa atong video for today. So thank you so much guys for watching and don't forget to like, share and subscribe to our YouTube channel. Okay, mo gamit And naman ko click the siya. notification bell para ma-notify mo sa among bagong video nga i-upload. Sapot ka asa mimit asa. Na mo mimit na jud siya. So sa mga bagong subscribers, enjoy watching lang mo mga kabay. So sa mga wala pa nakasubscribe, don't forget to subscribe. Thank you. Bye. Mami, mabe.